muwali gani ang magwawali kanang madawat yun sa tao sama karon nga ako mong gisultihan nga diin pangandam nang mo kay hapit naman mo balik ang Ginoo. Nagtuo ba mo nga dugay pa babalik sa Ginoo? Ingon ni Apostol Pablo kanang tao gani nga moingon pa malangan pa ang ako ang master ingon ni Jesus Christ. Kung moingon gani daw tong usa ka servant nga malangan pa to ako ang master. Mao daw na ang tao nga dautan. Walang servant nga dautan. Pero katong mga nangandam nga diin mubalik nga iyang master hoto mga iya sa Ginoo. Mo bitaw na kanang kinahanglan jud ingon ni Apostol Pablo kanang mga wali kinahanglan kanang certain jud na kanang signify o kanang klaro ba no kanang may bawan jud nimo kung unsa gituyo sa Ginoo. For example karon nganong nahimo kang Kristiyano, nganong nagkristiyano mayud ka, nganong gidawat nimo si Kristo for God so loved the world. Ang kalibutan ra may ang gigugma. Pero kadtong mutuo unsa iyang gihatag? Ang iyang gingon should not perish. Dili malaglag, but have. Nganong ingon but have kay because pagbalik pa man sa Ginoo ihatag ang eternal life. Unya kung di ka dai mo lahutay kung mumundan dai ka ihatagan ka. Mo bitaw na ninganita dinhi sa pagpangalagad sa Ginoo because of the eternal life. Nga kani atong kinabuhi karon kini bisag idaran nako. Kung naa pa may tuig, moabot pa mag 200 years. Sigurado kay tungod sa pulong nga akong gituman, moabot gyud kog 200 years. Pero kay ang Ginoo nag-ingon man dili man takabot 200 years, wa ko kabalo moabot pa og 70. Ang importante ang gingon gi-promise sa Ginoo, dili ko mamatay. Mao man ang nganong nangalagad ang Kristiyanos, ang tinuod yun, if you shall know the truth yun, nga you should not perish, dili gyud ka malaglag. Gani sila sa ro nganong gibanhaw man. Nga matod pa ni Jesus Christ, ako ang pagkabanhaw, bisan siya mamatay, mabuhi siya o buhi siya, dili gid siya mamatay. Mo nang giingon ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 24, ang mutuman sa pulong sa Ginoo, dili mo agi kamatayon. Butuo ba mo ana? Mo bitaw na nga way nagsulti kamaturan kaniadto pa nawala. Mo bitaw na ang pulong kung ato ning tan-awon ang tinuod jud. Dili kita mga matay nga makaabot kita sa panahon nga di ang Ginoo mo balik na. Mo bitaw na importante aduna gitay certain kanang uncertain kabaw ba mo sa nang uncertain kanang way klaro imong kinabuhi. Nga moabot ang panahon way klaro imong kinabuhi. Ingon pa sa dictionary kanang uncertain, not known beyond doubt. Wa siya kabalo ba kay duwa-duwa man gud siya. Not having certain knowledge. Wala siya kay balo kung unsay mahitabo. Moingon na lang na sila kung amao diay ni. O mo na kung yung pagbantay lang mo basta kini akong gisulti. Ingon pa sa dictionary, not clearly identify or defined. Wala uncertain. Walay klaro. So may klaro ninyo be. Rapturon mo o twinkling of an eye. Kung rapturon mo, anak mo sa panganod, pila mo katuig sa panganod. Di sa pagnaa mo sa panganod, kung di pa mo mato sa langit, ang misay, lampas pa naglangit. Pila ray pag puntaryan ninyo ang dautan. Iya gitong pangitaon itong mga matarong. Giraon, mabitaw na gitawag og Battle of Armageddon. Anong Battle of Armageddon, the last battle nga, kanang dautan og ang matarong, makigira gyud na, pero ang Ginoo nag-andam og palaksan. Nga tapuson ra na niya ang mga tao sa kalibutan pinaagi sa panaksar. Kabaw mo ang last bowl sana vials of God, the wrath of the vials of God ay ikapito, kalayo. Masunog niya ang kalibutan. Mausab na ni mabag-o na ni kay nganuman bubuan nagkalayo nga murag tibuok ba kanang yellow gani, kanang ice ba ice, tag 50 kilos nga kalayo nga tibuok mo ni mo hagna nimo nya. Di pag ka mamatay, sakiton ng Ginoo ka sa Ginoo kay manimalus man gud ang Ginoo gud. Mo bitaw tan kita nang alagad sa Ginoo ingon pa ni Peter, how much more punishment do you supposed to be? Unsa ang punishment sa imuhang nahibaw-an gayud nga bagay nimo? Labi natong nag-insulto sa pulong sa Ginoo, nag-blaspheme sa pulong sa Ginoo, gi-blaspheme lang ninyong pulong sa Ginoo, gi-insulto lang ninyong pulong sa Ginoo. Do you think nga ang pulong sa Ginoo baliwala? Proven na ni ingon pa ni Solomon. The word of God is proven. Walang giingon, wala nahitabo sa pulong sa Ginoo tanan, mahitabo. Do na ginay meaning bisa andat kang. Wa bitan niya yang giingon dinhi sa
verse 10, ingon pa ni Apostol Pablo, so many kind of voice in this world. Jeremiah chapter 14, verse 13 and 14. Then he said, verse 13, then said I, Lord God, behold the prophets say unto them, ye shall not see the sword, neither shall ye have famine, but I will give you assured peace in this place. Mauning gipangwali, ingon pa ni Jeremiah, nga matod pa niya mga propeta nag-ingon ha, matod pa niya, tanawa ninyo, walay moabot nga gira. Munang mga tao, mga wali, mga pastor, wala nagsulti nga dunay moabot gira. Naaway, magsugod naman guys sa Ukraine. Mamanan usa kailanan, di ba? Rumors of what? Kadungog na ba mo? Usaw na lang nato na, kanang mobalik si Kristo, but not yet the end. Dili pa na end. That is the beginning lang of sorrows. Wa pa na niabot sa ato. Labi na kung kinsa may aw kanang gira nga padung na sa ato. Kanang kuyaw ng China kay naana dia sa Spratly. Muna ako nagsulti lang ko ninyo ha, nga dunay swords mabot. Kaya nga naman, nga matod pa niya, behold the prophets say unto them, ye shall not see the sword, dili kakakita o gira, away, sword, espada, neither shall ye have famine, ni di kaka abot anang kagutmanan, but I will give you assured peace and play in this place. Nga matod pa magwawali, siguradong natay kalinaw nining lugaran ni. Kanang propeta nga nagwali ana sa verse 14, ingon pa sa Ginoo, then the Lord said unto me, the prophesy lies in my name. I send them not. Wala na ko na ipadala, neither have I commanded them, neither speak unto them. Wa na ko nasugua, ni wa gyud ko nakikistorya nila. They prophesy unto you a false vision and divination, and things of not, and deceit of the heart. Munang giilad atong kasing-kasing kay nga naman kanang propeta na wa na ko nagisugo, wa ko nakigsulti nila, wa ko nagpadala nila kanang ilahang mga mini nga mga vision, mga divination things of not, wala na, way pulos na. Kay nga naman gidisib lang niya ninyo ang inyong kasing-kasing, bobeta na magbantay mo. Abi mo kung sa pinaka mangingilad sa tanan, imuharang kasing-kasing. Ingon pa ni Isaiah, the deceiver of all is your heart. Nailad na imo kasing-kasing. Sa imo pagpangalagad sa Ginoo, basikag nailad ka. Gamay rabay manluwas. Remember na, mabitan na ningon siya Apostol Pablo, strive by strive. Muna, wa ko nagwali aron manluwas sila. Kundi ang mga magwawali aron magwarning. Nga dunay umalabot katapusan. Muabot na si Kristo. Nya before muabot si Kristo, war. So, unsa matong buhaton, ano ma-prepare ta? Dalunta niya dito sa kwan, asa man may sulat, pila man katuig ta diya sa clouds. Muna nga tulo ka tuig, asa man may sulat, dunay tulo ka tuig dito sa clouds. Wala. Sa tinuod lang ang Ginoo mubalik in the twinkling of an eye. Sa diya nga siya, maghari na, paghuman sa gitawag og kanang 666, diyan na siya mubalik. Diretso na siya dinhi sa mga iya sa Ginoo kay paghuman sa 666, siya na may muari. Nga mao bitaw nang giingon 1,000 years sa mga tao sa Ginoo, lalimang kanang 1,000 years bitaw wa pa takabot og 100 years. Kanang millennium years kay nganong naa may 1,000 years because ang kalibutan gibuhat niya unong kaadlaw. Ipagkap ito, ipaulay siya. Unya matag tawo ingon pa sa 2 Peter chapter 3, ang one day sa Ginoo is 1,000 years sa tuwa. So, unong kaadlaw niya, na 6,000 years na consume ato pang 200, 2,000. Di ba, nangandam kasimbahanan, ganit si Pastor Kibuloy, nangandam sila dito. Kaya nga naman, tinuod ng giingon sa Bible. Mubalik na dapat unta ang Ginoo atong 2,000 years. Pero nga nung man ibalik, kung sa giusab ni Pedro, niingon siya, because of the long suffering of God. Kay kanang long suffering sa Ginoo nga pa siya magbalik, di siya gusto dunay mataga. The suffering of God is salvation. Kaluwasan pa na, magpasalamat ta, pero wata kabalo, gikan sa 2,000 years, nag 20 years na ta, nag 23 years na ta, bantayan nato ni 23 years, kay tulura ba katuig, nag-ministry si Kristo dire,
Mo bitaw na nga din always ready gyud ta. Mo na yang giingon kanang certain sound kung ang magwawali o propita dili gani magsulti nga dunay moabot kanang wala lang kanang wali nga wala gyud nag-ingon nga magsige lang tag padayon sa Ginoo pagpaabot nga wa sila kabalo nga naay sounds of war aron dapat manandam ta. Kung tanong musulti ko ninyo nga doon natin end una mo tapos ang end there will be rumors of war. Nation against nation. Aron maka-prepare gyud ta. Niyo pa niya din isa. Kana dang propetahan na prophesy lies in my name. Kanang wala nagsulti gira mo nang wato mo mga simbahan wa gani kanunay nagpaghisgot og mga gira. Nausaon na lang kung mabot ng gira, ready na ra ba ng China? Wa ta kabalo kanus kabalo ba mo nga ang Russia, given sa pagsulong sa Russia dito sa Ukraine, nag-exercise lang daw sila, pero diya sa boundary sa kuwan. Ukraine, exercise lang na ilagod, practice, pero pag tuod diya, gipabuto diya dito sa Ukraine. Mo nang nagbantay ng mga tanang tao, kanang panahon nagira mo nang nangandam na, bisan ganin king Taiwan, sunod ang Taiwan, ang kuyaw na to dire kay ang Amerika, nananhin na dire, yung saan man. Umabot na sa to, kita mga Christians, saan na giinanatang nga diin una mo balik si Kristo. Dili lang kay rumors of war, but wars. Nation again, nation. Nga, may gani, pasalamat ta, dito lang pa sa Ukraine. Gusto ba ninyo paaboton dire? Mabita ng maningkamot ta, una na mo abot daw, aron dili ta mahadlok. Ang tuyo manggod, ingon ni Apostol Pablo, ang tuyo sa Ginoo pao niya kung tadlok. Wanang gingon sa 1 Corinthians chapter 15, verse 29, why we stand in Joe every hour. Nga naman gid magbarug ta kanunay sa kahadlok kada oras. Wala gusto ni Apostol Pablo nga diin magpadayon ta kay nga naman in the twinkling of an eye. Wala gingon niya sa 1 Corinthians chapter 15. Mao bitaw na sa si propeta Joel chapter 2 verse 1 nag-prophesy siya, ingon pa niya, blow ye the trumpet in Zion and sound the alarm. And my holy mountain, let all the inhabitants of the land tremble. For the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand. Tanawa, matod pa ni Propeta Joel. Patingugan ng trumpeta diya sa Zion. Kabang mo sa ng Zion? Mga churches. Kanang Zion is a spiritual place. The place of worship. Once nga kita nag-worship sa Ginoo, bisan asa ta, that is called Zion. Gani sa Zion, gusto ni Isaiah nga nagsulti ang Ginoo, ibutang yun ang standard. Kabalo na mo sa standard sa pagsimba, no? Kaya nga naman, ang mga tao, pataka nagsimba, wa sila kabalo, ingon si Isaiah, ang standard yun. Doon ay standard ba? Sa pagsimba, mabitaw kung nag-search ko sa YouTube nga din, unsa yun yung pagsimba sa mga Hudiyo, sa mga Israel, kanya ato, gitugaan. Pero sa Muslims, sa mga Christian, gipangtugan, gipangsulti, ana din ang pagsimba. Wato nag-search ko, Lord, unsa mag-standard, kay nga matod pa niya, kinahanglan buhaton itong standard, nagwalihan ta na mo about standard, ha? Nga matod pa niya din, sa Jeremiah, therefore, behold, I am against the prophet, saith the Lord, that is tell my words, every one from his neighbor. Behold, I am against the prophets, saith the Lord, that use their tongues and say, he said, tanawa. Batog daw ang Ginoo ng mga propeta, kaning mga pastor, propeta man kanang prophecy, mabitaw na kanang speak in tongues, prayer na, ingon ni Apostol Pablo, kanang speak in tongues is edifying yourself, kanang nagapaligkon sa imong kagalingon kay ang Ginoo ug ikaw nakigistorya. Gila, speak in tongues in prayer. Kanang prophecy, speak in the church. Wanang gingon, naga-edify na sa church, nagapaligkon, wali na. Mabitaw na kanang mga butang gitawag ni propeta daw kanang matod pa niya, behold, I am against the prophet, said the Lord, that use their tongues and say, he said, anong wingon, nag-ingon ang Ginoo nako. Nyawa niya basa sa pulong sa Ginoo, mo bitaw na tanan na kung wali ninyo gikan diriha. Mo nang dili mo makakuan sa akong gingon ninyo kay wa gyud ko nagingon, ang Ginoo nagingon ako.
Ang Ginoo nag-ingon sa puno sa Ginoo kay kanunay na ko ni gibasa mo bitan nang giingnan tanan mo nga ikatulo na ning Bible lapit na magguba. Taas na kayong notebook akong gisulatan nga aron i-transfer lang gyud ni. Mo nang wingon ko ninyo hapit na mobalik ang Ginoo. Mo na iyang gingon dinhi sa Jeremiah chapter 4 verse 21. How long shall I see the standard and hear the sound of the trumpet? Kinahanglan dunay standard og sounds of the trumpet. Hangtod kanusa daw na niya madunggan kining pulong sa Jeremiah, the same yesterday, today, and forever. Gisulti lang gyapon ni samtang nagbasa ta, mao gyud na iyang gingon, how long I see the standard and hear the sound of the trumpet. Mo bitaw na nagtuon na ta sa standard, humana tagtuon sa standard. Mo na ni ang sound of the trumpet lang. Ingon pa ni propeta Joel chapter 3 verse 9, proclaim ye this among the Gentiles. Prepare war. Wake up the mighty men. Let all the men of war draw near. Let them come up. Verse 10. Beat your plowshare into sword and your sprung hoe into spear. Let the weak say, I am strong. Wala nang kinahanglan ng mga maluyaon. Mingon ta, strong na ta. Luya man ta, di ba? We are strong. Makaingon ba ka mo strong mo? Strong na ka mo? Mas strong ang kaway. Daniw lang ta kasa. Dani dayon ta. Mawita nang let the weak say, I am strong. Nga matod pa niya, i-proclaim daw ni ngadto sa mga Gentile nga manganda mo kira. So prepare war. Kaya naamatay war. Abi mo sa gingon ni Apostol Pablo atong war. Dunay war sulod sa ito kasi-kasing. Ang atong gusto, dili gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo, dili po nato gusto. Mo na iyang gingon, tanan ninyong gusto, di na gusto sa Ginoo. Tanan gusto ni Jesus Christ, dili gusto sa iyang amahan. Mo na hinungdan ningon siya, not my will, but your will be done. Kaya ang gusto ni Jesus Christ, kung mahimo, ipalabay ning ko pa. Kung mahimo, ayaw po ipalansan sa krus. Kung mahimo, but your will be done. Muna kanit na ng ato ang pagabuhaton kinahanglan will of God. Kaya dili daw puno tanan makasud sa gingarihan sa langit kung dili katula man nagatuman sa kabubuton sa Ginoo. Kabalo ba mo sa kabubuton sa Ginoo? Kanang the will of God, mystery man gunang will. Muna nagisgot na ta will of God. Not everyone that say unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God, but those who do the will of my Father. Muna gingon ni Jesus Christ. Muna iyang gingon, blow the trumpet in Zion and sound the alarm. In the holy mountain, let all in the inhabitants of land tremble, for the day of the Lord cometh, for it is night at hand. Muna, how long shall I see the standard of it? Muna sa Joel proclaim among the Gentiles, prepare war, make the mighty man. Let all the men of war, kinanglan ang tanan, nga kanang nakigira ba, muduol na, himuon na nato kaning bit of plowshare, kanang bit of plowshare, kabaw mo anang bit of plowshare, kanang binitanan ba sa daro ba? Ingon pa niya katong magdadaro, kanang bit nimo, kanang gigunita nimo nga plowshare, buhatan nag-espada, kay gira na ba? Ugmatod pa niya din and sprung hook, kanang mga hook gani, kita mo anang hook? Himuan na og balas pa na. Kaya nga naman, muadto naman tagira. Unya ang mga weak daw kuno, let the weak say, I am strong. Muna nga kita mga wala ba ta nakigira sa unod ba? Mga weak patuod, pero mingon ta andam na miya ang Ginoo kung sa metabo, kung makigira man mga nasod pero kita nga nangalagid sa Ginoo. Itagaan ra batin niya lugar. Muna iyang gingon dito sa Revelation sa diang amuanin na gani ang 666 nga ang mapintas nga manap iyang tan-awon tong babae nga tali-anak niya ang babae iyang dalpon dito sa wilderness. Muna gitawag niya put upon niya tong mga tali-anak katong babae nga tali-anak which is the Christ or the Christians kay si Mary manggod atong mother nga nahimutang kuan ang anak niya si Kristo, kita Kristohanon mo nang katong gingon sa Revelation nga ikot up daw to diin aduna man tagoy lugar.
Naatay lugar wilderness, wala na sila kabaw kung asa ng wilderness, gani diri ang wilderness wa nila naibawan. Do na tay wilderness nga ipahalo na ta sa Ginoo samtang ang 666 nga diri mao ginaging sa Revelation. Mao bitaw nang mangandam ta sa gira. Ang gira tong una, the war of all is carnal. Kabaw mo sa nay carnal, kalibutanon ba? Sa New Testament, ang war karon sa New Testament is spiritual. Kanang ato ang gigira karon ba? Mo nang ningon si Apostol Pablo, there is war inside. Kanang flesh against soul, soul against flesh. Ang imong kalag gusto mo daig sa Ginoo pero imong flesh mo nang gingon, my spirit is willing, indeed is willing, but my flesh is weak. Ang unod manggod di guni mo buhat sa mga bulaton sa Ginoo. Ang buhaton din sa unod, abi mo unsay buhaton sa unod? Buhatog mo, musuroy, mamisita, tanan gusto nila. Pero ang atong kalag sa tinuod lang gusto ko Ginoo. Gali lang inyong gipadala nga luya imong kalag. Ang imong flesh mao po na ang dapat luyahon nimo. Kanang kinanglan, but my flesh is weak. Kanang imbis mo kusog ang imuhang kalag, nya kay ang kalag gidala man sa flesh. Ang kalag gibutang nga mag flesh, nya ang flesh kung sa may buhat sa flesh. Dayag kayo ang buhat sa unod. Kabaw ba mo sa Galatians chapter 5? The fruit of the flesh is anang lipay-lipay, gusto kalipay, mo na nga din, naluya ang kalag. Birahon gud si kalag, birahon sa kalag ang lawas, nya kay ang lawas, bugat kayo, luya kayo, di gid mo atong simbahan, kung mahimo, mo nang gingon, hunahuna na lang nasa tao nga gusto mo atong simbahan, pero ang iyang lawas is luya. Mo na gigira nato ingon pa ni Apostol Pablo, kay nga naman, doon na siya gusto buhaton, pero di niya mahimo. Doon na siya gusto nga di buhaton, mahimo na hinuon niya. Kaya nga naman, kanang lawas na flesh, mo bitaw ng kinahanglan matao ta pag-usab. Kanang gingon, except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of God. Sa unsa pagkagingon ni Nicodemus, sa unsa pagi kita matao? Ang natao sa unod man, apan ang natao sa espiritu man. Unsa may papakatao sa espiritu? Ingon pa ni Jesus Christ yung Nicodemus kinutangan sa unsa man pagkatao nato sa espiritu. Mubalik ba ta sa taguang ra sa atong hinahan? Sa gingon ni Jesus Christ, ang hangin wa mo kay balo asa gikan asa padulong pero nabati ninyo. Mausad na ang natao sa espiritu. Ang meaning sa espiritu pagbati. Conscience ba? Doon ay tulog ka klaseng pagbati. Natural spirit, sa diya nga gibuhat ang tao, gihuypan, o hangin mo itong mubati na siya. Ikaduha, kanang tao mo patay, evil spirit, nibati yun kalagot, kapungod, kasuko, wala ang dautan. Ang ikatulo, Holy Spirit, which is the Word of God, is holy. We know, ingo pa ni Apostol Pablo, we know that the law is spiritual. Espiritu ni, kung imo ning bation, gikadan ka sa Holy Spirit, wala kung niani ka din unsa may imuhang hinungdan, ganun niani ka din Kunya, karon ang pulong sa Ginoo, ingon pa ni David daw, I was glad when they said unto me, let us go into the house of God. Nalipay ba ka? Sa diya nga muanhit ta din Ako, nagtuo ko, kanya ko mga igsuon, nalipay din sila, makakita na sila nga ako buwali. Pero dili lang tungod sa igsuon, tungod sa Ginoo ba? I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Ingon pa ni David, di na siya, David! Di na ni Glory Jean, David, ato ta sa house of God. Saan naman si David yun? Ikaw lang. Wa malipay ba? Pero si David, niingon siya, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Muna ingna ginayin yung mga kauban, uy, mga tutas sa balay sa Ginoo. Pag mingon, uy, bitaw no, muna iya sa Ginoo. Muna mga tao nga nianhi siya dinhi, nga nanulod sa Ginoo. The redeemed of the Lord shall return into the house of God with kanang gitawag gladness and joy. Wala kung wani mo dinhi sa adlaw sa Domingo kinahanglan malipay mo. Kay bulahan tong malipay.
Kabaw ba mo sa Psalms chapter 1 verse 3? Manang giyon ang mga tao nga nalipay sa diya makadungog sa pulong sa Ginoo. Blessed kanang mga tao maminaw sa pulong sa Ginoo. Bulahan na sila, kabaw nga ng bulahan, dili na siya daotan. Para ni Mary ba, bisag makasala to si Mary, amot kung nakasala ba si Mary, bulahan na sa babae nga tanan. Kaya nga no, ang bunga niya, sa tiyan, si Kristo. Mga bulahan, gusto mo mga bulahan nga tao, nga dili na maimpirno, dili na makasala, dili na malaglag. Basahin ninyo ng Matthew chapter 5. Bulahan ng mga kabus biya sa Espiritu Santo kay iya ang gingharian sa langit. Bala mo pobre, basta naa mo sa Ginoo sa Espiritu ba, nga gibati ninyo ni pulong sa Ginoo. Mo bitaw ng kinahanglan mga lagat at pagpangalaga jud sa Ginoo. Mo na nga to ang pakigira, dili ni kalibutanon unsa man ni dili ning gira ayo mo kadlo ka ng gira. Anang China o Japan nag-andam. Anang mga Taiwan o Amerika nag-andam. Bahala na nila magira. Natay Ginoo. Doon natay kingdom that cannot be shaken. Bisa pag mauyog ang langit ug yuta ingon pa sa Hebrews chapter 12. Mauyog man na, pero kita dita angay mahadlok kay naata sa kingdom that cannot be shaken. Muna giingon ni o sa Hebrews na isulat yun na mo na nga manulod yun ta ng kingdom. Nausaw na ito pagsulod na ng kingdom. Magbuhat ng righteousness because kingdom of God is not meat and drink but righteousness. Kanang tarong nga atong pagsimba ba, kanang nuani gyuta, nganong niani man gyuta because kita ang anak sa Dios. Kung di ka muani, dili ka anak sa Dios. Para ginigyatag sa Ginoo adlaw. Unang kadlaw imo bahala nagmagun sa kadiha, panarbaho pag negosyo. Ayaw na isipan ng imong negosyo, madato man kadiha. Ang importante mas labaw ang Ginoo. Kay padung ta sa langit. Wa man ta badlong nga di na ta magnegosyo ba o magnegosyo ta. Ang importante nga ikaw luwason sa Ginoo kay tinawag man ta. O gitawag ka sa Ginoo yung pala Apostol Pablo. Sa 2 Corinthians, ingon pa, chapter 10, verse 3, 4, 5. For we walk in the flesh. Naglakaw ta sa unod. We do not war after the flesh. Naglakaw man ta sa unod. Lawas nun man ta, pero wala ta nakigira ang unod nga mugamit pa tag armas. Walang ayaw mo kadlok, walay armas nga gibuhat ko sa tuwa sa Ginoo. Walay pusil, walay baril, walay sundang, wala tanan. Hingo pa ni Isaiah chapter 54 ba na verse 16 and 17, there is no weapon that made against you. Wala daw hinagiban, walay armas, mga kanyon, mga gira, mga missile nga batok nimo. Kung ningon si Apostol Pablo, if God is with us, who can be against us? Wala safety gyud ta kung mga lagat na sa Ginoo. Wala importante. Kaya nga to ang paglakaw, bisan sa unod ni, we do not war after the flesh. Verse 4, for the weapon of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of stronghold. Kabaw mo sa ng stronghold? Mo ni ato ang girahon na, kanang stronghold. Dasa nang stronghold sa kaway? Naro sa imong sulod. Verse 5, casting down the imagination and every high things that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to obedience of Christ. Wala itong weapon nga bungkago na niya ang stronghold. Kung sa may stronghold, at kanang imagination ni mo ba? Sa kung sa pagwali, digid mo to. That is your stronghold. Bubuot na ka. Kanang mga tao makadungog sa puno sa Ginoo nya di mo to baliwalaon lang. That is the stronghold of your imagination. Weapon our warfare are not carnal but mighty through God to the pulling down the stronghold. Bungkago na ang mighty sa Ginoo kini pulong, the strong tower. Maning gingon, the righteous run into it. Unsa may strong tower sa Ginoo kini pulong. Muna, the righteous run into it. The strong tower of God. Ingo pa ni David. Casting down the imagination. Bungkagon yun na imong hunahuna. Kaya nga naman, ilisan ini ba? Kining pulling down ini mo. Nga matot pa, the high things exalted itself. Kanang mga
tag-as kay mong hunahuna sa mong kagalingon ba nga ikaw ragikuan. Yamingon mo ako ragyod. Sabi mo sa tinuod lang, si David, wala na isner sa floor, kanang, sa ito gani, mga bright nga tao ba? Nga, kung saan na yun? Ha? Mga floater. Kabaw mo ng floor. Polar ba? Dili polar sa ira. Polar ka nang tag-interpret sa dictionary. Mga bright, mga polar nang nag-interpret in dictionary, mga polar. Si David, ingon sa Psalms chapter 91, nga siya daw wala na isner sa mga polar, mga bright nga tao. Manang si Apostol Pablo, niingon siya, gipili niya ang mga way kaalam to compound the wise. Ang mga gigamit sa Ginoo katong mga bugo. Ako bright man ko. Ito katuig ko sa high school, wa pa gyud kalampos. Nibalin ako Harvard dyan. Kamo, naka-eskwela mo Harvard dyan? 1 year ko sa Harvard dyan. Pag gumanak ko eskwela, bungkag ang Harvard dyan. Kaya gidimulis, o kuya ka ng pining Harvard dyan, no? International Word of Harvard dyan. Mga bright ng tao kaya nasa Harvard dyan. Pero ako din, niyato ko sa Harvard dyan. Kaya ang tanang mga bugo, tuwa sa Harvard dyan. Kaya dawaton man. Mana itong una. Muna, ingon ay si Apostol Pablo, gipili niya ang mga walay kaalam aron. Bungkago niya ang may mga kaalam. Muna nga, magbantay ka nga matod pa niya. Casting down the imagination and every high thing that exalted itself against the knowledge of God. Kanang nagpataas lang kagalingon ba? Sa ilang kagalingon, batok nining mga pulong sa Ginoo. Mabitaw ng ligid tumutuan ng mga maestro, mga manager, nga mga hinagimong pastor. Mayo na sila mo explicar mo English, maminaw lang ko. Kaya ang ilang manggunggi, wali pulong manggod sa Ginoo. Nang maminaw ko, pero di ko mo to, okay nga naman, mura mo kung parasyo iskriba, nakabang mo sa meaning parasyo iskriba, the law giver and the law maker of the Bible. Sila nag-interpret anang mga sulat ni Moses. Munang ningon si Jesus Christ, do what they say, do not do what they do. Nga naman, manudlo na sila, bisan silang kumilingking, di na sila mubuhat. Yung para sa Matthew chapter 23, yung pa mismo ni Jesus Christ. Mao na ang ato ang pakigubat, atong weapon are not carnal but mighty. Gamhanan ba nga ipuling daw na ang imagination kanimo na huna against inyong pulong sa Ginoo. Bahala mo against nako pero kaya akong gisulti. Bahala na mo kung against ba mo ini basta ang inyong kaaway ang Ginoo dili ako. Mo bitaw nang dito ko sa kanang bukid ba dito sa limiputan na assignment ko. Dunay isog kayo nga tao gubot na meeting nami. Akong giingnan sila nga din. Kung ako inyong awayon, ang inyong kaaway ang Ginoo. Ay wa ko ni ani diri tungod na makigaway ninyo. Unsa may kaya nako ninyo? Taga diri gud mo. Asam ko mudagan kung makigaway ko ninyo, mo na akong giingnan ang Ginoo inyong giaway kay nga naman ani ra gyud aron pagwali sa pulong sige. Mo na yang gingon dinhi. The knowledge of God against the knowledge of God, kanang batok inipulong sa Ginoo nga mga tag-as kayo gunahuna kanang ilang kagalingon. Wala iyang gidala kanang weapon mighty, bringing into captivity every thought of to obedience of Christ. Dal-o na ngadto inyong nahuna sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Mo na atong weapon mighty. Mo na atong gamiton kaning pulong sa Ginoo the mighty. Kinahanglan mabungkag na imong stronghold na sa imo ha. Anang dili ka mo to. Mo man stronghold na to ba mo nang lugos ta mo tuwin ning pulong sa Ginoo. Ang gusto nato tuwan ang nagwali dili ang pulong sa Ginoo. Mo na ang Hudiyo nangitag sign. Ang Gentiles si Apostol Pablo nangita og knowledge. Gusto nila mamuwalik ng mga bright, wa sila kabalo. Nga wa gamita sa Ginoo ng mga bright. Gipili sa Ginoo ang mga dishonor things to compound the honor things. Kanang dishonor ba kanang wa respetuhi, wa tahura. Mo bitaw na kamo kaming mga kauban ako diri kining simbahan ngun ilila na kung ma-dishonor man ninyo because ang Ginoo naa diri kung pagwapo na ko ni wala koy gwapo ng pulo sa Ginoo diri.
Mo man gyud na mo nang wa ko nagunahuna nga paggupo ning simbahan. Ang importante paggupo ng atong kagalingon kay mao man gyud na among task. Kanang amo ang plano gyud nga gisugo sa Ginoo. Ang 1 Corinthians, nag-ingon pa niya, matter pa niya din sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18 to 29, manang gingon nga kamong mga bago sa tinuod gyud tag-upat ka oras gyud ang wali namo. Ganahan gani mo mukha og buffet. Di ba? Kita may ganahan ng buffet. Unlimited. Dapat sa Ginoo unlimited. Ngano? Unsay gingon ni Apostol Pablo? Our salvation is nearer than we believe. Ang atong kaluwasan mas duol pa sa diya nga kita nituo. Ngano man? Duol na ba? Sa diya nga kita nituo, kanu sa lang ganito kanya to pang mas duol ang kaluwasan. Kay ngano man gingon niya mas nearer than we believe because daghan patay wa makatunan. Daghan pamoy wa nadunggan di gusto ang Ginoo nga itago niya sa iyang servant. There is secret in his servant, wala gyud sikreto. Ibulgar gyud niya mo nang gingon sa James chapter 2 verse 10. Kung natuman nimo ang tanan, lapas kag isa, unsay tawag? Malinapason. Bisag mingo ka natuman ako na ni Ginoo, pero nakalapas kag isa sa tubangan sa Ginoo. Ang Ginoo ra ba mo nang gingon di ka kaalagad because God is holy. Labaw pa sa perfect ba? Na may perfect, na may worthy, pero na ay holy. Gusto ta mahingpit, gusto ta iworte aron mahuli ta. Pag-abot sa Ginoo, laglag ka, di gyud ka mahuli. Mahuli ka pa, maiwit ka pa. Ang nauna nahuli, ang nahuli na una. Muna bantayan na nato papangalagad sa Ginoo. Muna yang gingon din sa 1 Corinthians chapter 2, chapter 10. 2 Corinthians. Okay. Manang gingon mga undi tayo ni pulong sa Ginoo. Sa tinod lang isulti na kon tinod. We are here to hear the word of God. Kana kanang pagpaminaw gud sa pulong sa Ginoo mao na pagpangaon. Kay man shall not live by bread alone but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Kung busog ka di gyud ka gutmon. Manang mga tao nangamatay kay ngano man tinapay ra may gikaon. Di man sila mutuwa ng man shall not live by bread alone. Atong una pa nagisulti ni Jesus Christ, samtang gidala sila sa wilderness, giingnan sila, oy di mo mabuhay sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong nga iyang gisugo. Mao to sa 40 years dito sa wilderness nga buhay sila because the word of God gipadayag dito. Mao sa nagingon ni Jesus Christ, man shall not live by bread alone. Ngano nangamatay man sila bread ra may gikaon. Di mamutuwa ng pulong sa Ginoo. Wala iyang gingon din sa 2 Corinthians chapter 10, verse 3, 4, and 5. For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapon of our warfare are not carnal, but mighty through the pulling down of the strongholds, casting down the imagination and everything exalted against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Mana buntugon yun na pinaagi sa weapon nga gipakigubat nato niya kana kung nahuna aron mahimot ang obedience of Christ. Matinumanon ta ba mo nagkuhaan na nang imong kaugalingong hunahuna basiya po ng pulong sa Ginoo. Ayaw basihi ko pulong nga pulong kay mao na akong giwali ninyo. Ingon pa niya dinhi sa 18 1 Corinthians chapter 1 verse 18 to 29. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. Ang wali daw ngadto sa cross, katong giwali sa cross, para daw kuno sa mga buang-buang kalaglagan, foolishness, katong nangalaglag kuno mga binuang na
Pero kanato nga nangaluwas, gahom to sa Ginoo katong cross mo to'y gahom nato by His blood. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise and will bring to nothing the understanding of the prudent. Kay naisulat akong laglagon ka ng mga kaalam sa mga bright o dalon ako na sa wala, labi na katong nakasabot mga taong mga maayo. Sa 20, where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputer of this world? Hath not God make foolish the wisdom of this world? Muna ka ng mga bright diri, binuang lang ng ila sa Ginoo. Mga binuang lang niya. Matod pa niya, asa naman itong mga wise? Mga eskriba, mga disputer of this world. Di ba ang Ginoo binuang na para kanila ang kalibutan? Kung sa kalibutan, foolish the wisdom of this world. Verse 21, for after that in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God. It pleased God by the foolishness of preaching to serve them that believe. O nang ngayon, mas maayo pang naminaw kay nituo kaysa mga nagwali nga bisan ka ng mga pagwali nila foolishness ng ilaha. Kay mga bright man sila, mo na huingong ko, ingon ni Apostol Pablo, kanang mga bright nga nagwali foolishness na silang Ginoo, easy lang kayo musulti. Wa sila kabalo kung sa bagay iwali. Mo nang ang Ecclesiastes chapter 12 verse 10, ang preacher daw kuno mangita gyud na a fine words. The words of truth, kanang pulong sa kamatuoran ba, daga may pulong dili nga giwali. Adunay nagwali og greediness, dalo ba? Aron makakwarta lang. Aduna daw nagwali ng Apostol Pablo, jealousy. Nagsilo siya kay dato kayo ng gwali o, magwali po ko, magpastor po ko. Unya ang ikatulo, dunay nagwali tinuod. Munang gingon, magbantay kita kay dunay mga deceivers. Verse 21, for after that in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God. Wala na hinon sila kailag Ginoo. Nga diin sila mga bright. Nahimuot, if please God by the foolishness. Nahimuot ang Ginoo sa ilang binuang. O preaching to save them that believe. Aron maluwas lang gitong mga mutuo. Verse 22. For the Jews require a sign, and the Greek seek after wisdom. But we preach Christ crucified, unto the Jews is stumbling block, and into the Greek foolishness. Mao gini nitabo atong una mo nang magbantay kita kanang tinuod jud ang atuang pangitaon. Kay dagay nagwali ang mga Grego, ang ilang pagwali foolishness, ang mga Hudiyo ang ilang pagwali stumbling block. Nagwali sila sa mga Israelite nga Istanbul hinuon sila kay ngano man abino ang mga Israelite sila gwali di ko sila motuong Kristo. Mo nang mga na stumbling na mo nang karon tanang kita kung di ta mutuo kang Kristo, samot ta para ta murag sikwanta mga Israelite nga na Istanbul hinunta kang Kristo. Pero ang Gentile, ang Greek, kanang Gentiles ba, ang gikan sa Gentile kanang walay Dios, gikan na sa Griego. Kanang Greek, foolishness, kanang mga pagwali foolishness na lang na. Mo na magbantay ta kung kinsa gyud tinuod. Nga matot pa dia niya. Kay ang Greek manggod nangita gyud nag-sign. Ang Hudiyo, kanang sign dyan nila, sign, miracle. Pero kitang mga Gentiles o Griego, gusto gina nila mga bright, kung bugo gani ka, dili ko katuon niya. Mo bitaw na nimo ng Ginoo gipilit niyang bugo. Kay Aaron, dili tuwa ng bugo. Tuwa niya ang pulong sa Ginoo nga giwali sa bugo. Mo bitaw si Kristo, nga naman si Kristo nagpakatao sa pasungan. Kay kung dito pa siya sa hotel, sa first class nga hospital, sa first class nga maternity, dito sa first class ba yung Blossom, ma'am? Kung adto na siya, dito na tao, daghan siguro yung mutuo. Pero kay dito naman sa kulungan, sa Kabaw, sa kulungan, sa Karnero, sa Kanding, kisa may mutuwa na. Ingon anak sa hari. Ingon anak sa Ginoo, nganong diyaman ka na tao. Mo na sa kabutan nga diin ang Griego nangita gid siya og bright. Mao bitaw na ang gingon ni Apostol Pablo gipili gid sa Ginoo ang mga walay kaalam aron kamo mutuo mo sa iyang pulong dili sa magwawali.
Mabita ng bala mo di mo tuon ako, bala ko kung saan ko ninyo, basta tuon lang yung pulo sa Ginoo, kay mao ang Ginoo. In the beginning was the Word, sa John 1:1, and the Word was with God, and the Word was God. Mo ni ang Dios. Mo na nga importante gid nga kita gayon. Kaila Ginoo. Mo na atong pakigbugno ha kanang wrestle na to, wrestling. Ingon pa sa Ephesians, for we wrestle not against flesh and blood, but against, ingon pa niya, principalities, power, rulers, and darkness of this world. Spiritual wickedness in the high places. Kabaw ba mo ining principles of power? Ang atong kalaban, government. Kaya kanang government, na sila balaod. Pag ingon sa government, ayaw sa magsimba kay kasi tawag ganun, gitawag ta sa balay ganitong una kung miaging pandemic sa to kanang gi-lockdown, na-lockdown ba mo sa inyong balay? Kasi nagsugo ato. Gobyerno mo nang principalities, ang ilang power. Mo na atong pakibugno ba kanang mga plano sa government. Mo nang mingon kung maglisod yun ni luwas ning nga tiga gobyerno ug mga military. Kaya nga naman na may lain. Babitan ng ningon ng ginunuan conserve to master God and Mammon. Anang Mammon is the world. Isa may nagdumala ini kalibutan. Mo na kung ang pagbuot gani sa kalibutan, mabitan ng magsalig kita sa Ginoo. Rulers of darkness of this world. Kabang sa nang rulers of darkness of this world, mga unbeliever o mga hidden, mga dili mutuo sa Ginoo ug walay Dios. Wala tong kalaban. Nga dili ta dapat mapareha nila, dili ta mag-equal to the unbeliever. Kung sila di mutuo sa Ginoo, kita mutuo ta sa Ginoo. Dili not equally you to the unbelievers. Mo na ang ato ang pakigbatok kay daghay mo dili mutuo. Gani ingon si Pablo kang Timoteo, magbantay mo kay speak it expressly na there will be departed from faith. Mubiya na sila sa pagtuo. Bantay mo kamo, mubiya man gyud yung pagtuo mo na. Usay ang mga tao di naganahan pagsimba. Wala na gyud, di na gyud gana ako, pero muhimong gyud ko ninyo. Ayaw gyud na kuhaan ang pagbati sa pagsimba kay maura gyud na tong life niya si Ginoo. Mo ni pinaka-importante ayaw gyud kuhaan na, labi na hapit na mobalik ang Ginoo. Mao na ang rulers of darkness of this world. Kanang darkness, wala na knowledge, wala man gud na light, God. Ang light is the life, and light is the word of God. I am the light of the world. Wanang knowledge, pahibalo. To give light. Ingo pa niya dito sa Lucas ni Jesus Christ sa chapter 1 verse 79. Si Jesus Christ niya ni aron paghatag og light ngadto sa mga naglingkod sa kangit-ngit katong wala gyud kaalam, wa gyud kahibalo. Mo nang ang light nagpadala. Mo na ang mga ruler of darkness in this world is unbeliever and hidden. Unya ang spiritual wickedness in high places. Mo na atong weapon kanang mga spiritual ba? Kabaw man ang spiritual wickedness, do na mga spiritual wickedness no daotan nga mga pagbati kanang sa high places, kanang high places mga church na giingon sa Bible. Mga church, mga kasimbahanan nga matod pa niya din ha. Wickedness. Abi nimo giprapisi sa Ginoo nga ang tanan mga pagsimba mo ato sa abomination. Wala magbantay ta nga kini atong pagsimba dili ni abomination. Wala giingon ni Jesus Christ before siya mobalik sa 24 ingon pa niya dito. Remember prophet Daniel that speaketh the abomination and desolation standing in the holy place. Because tanan mga holy place mahimong abomination. Mahimong kaligut-gutan sa Ginoo man atong bantayan nga kining ato ang pagsimba dili ni mahimong abomination. Ingon ni Solomon, there are 6 things that God hate. The abomination kanang hate, kanang abomination gidumtan sa Ginoo. Kanang mga tao na sulod sa simbahan nga din. Unsa toy gingon ni Apostol Pablo ni Solomon? Kanang mga taga-as ug liog. Kanang mga ambugiro ba mo simbahan ba kay dato kay kwarta kay gwapo mga ilan. Mo na. Unya katong mga bakakon. Unya katong mga gitawag og kanang basulon nilang uban, siya manggod kanang mahilig og tudlo.
Maama na sa simbahan, di ba? Mana nga kang simbahan, bahimo na ng giingon. Basalan na ninyo yung Proverbs. Gamay raw ng Proverbs ba? Na dito makita, nakalimot mangguko sa Proverbs mo ni Solomon. 6 things, abomination of God. Mga tao nga ni sulod diya, unya ningon si Propeta Daniel, when the abomination that maketh desolation, let him who read, understand. Kinsa katong nagabasa, pasabta na to, nga moabot yun ang mga pagsimba o abomination, bahalag mo daghanang nagdawat sa Ginoo, kaila sa Ginoo, pero niadto dito sa abomination nga makahatag og desolation, mao na magtibulaag ng tao. Asa naman ta? Asa man ta moadto? Dili na lang makahuwat sa Ginoo kung unsa gyud plano sa Ginoo sa iya mo nang libog na lang. Adto ta dito, mangandam ta dito, asa may lugar dili nga walay gira, walay gugot. Mao na kay ngano man nahimo namang abomination. Make it desolation, makatibula agad ang mga tao. Mo na ang kabutang nga ang pag-serve sa kalibutan government, ang serve sa Ginoo is unbelieving or hidden. Ang serve by foolishness is churches. Mo na nga that is a spiritual warfare, wrestling and fighting. Mo na ang espirituhano na itong pakigbatok, pakigbugno o pakig-away. Nakigaway na dili sa mga walay Dios, sa gobyerno nga di gusto magsimba, o sa mga churches nga diin foolishness na lang ang gibuhat. Anong bantayanan nato? Isaiah chapter 52 verse 3. For thus saith the Lord, ye have sold yourselves for naught, and ye shall be redeemed without money. Mo nang ningon ang Ginoo kang Isaiah, kay kamo manggod gibaligya inyo inyong kagalingon sa wala lang. Manayinungdan gilukat mo nga walay kwarta-kwarta. Mo nang gingon pagpangalagid sa Ginoo walay kwartahay niya. Mo kanang yung love offering ayo na himuan yung kwarta ng love offering. Kabaw ba mo unsay revelation diri kanang love offering? There is no love offering. All offering must be love. Manang ayaw ilahi ng tithes and offering. Ang offering nga i-offer nato mga food, mga cake, mga things, kung unsay imong gikaon dito, iatagi ang Ginoo. Ayaw nang giingon nga mabitaw ng diri diri ang kanang offering nila, kung unsay lang gikaon dito, i-offer nila sa Ginoo nga pasalamatan Lord. Mo man ay regulation sa Old Testament atong una. Unya, ikadua, tithes na lang. Ayaw na nang gingon, maghatag pagkwarta kay offering na nimo. Mo giniklaro, mo na yung standard sa ako nabasahan yun, sa pulo sa Ginoo. Mana kung muanita ni gani, dili na ta muani dira o mangayo tag kanang pasaylo sa sala, kanang mangumpisal. Ang simbahan nga dunay altar call. Manang gingon, dili na tinuod, dili na standard. Remember nga naman, ayaw na mo kanhi pag-offer og sacrifice of sin. Kaya wa naman mo'y sala. Nana ba mo'y sala? Nagyan po mo'y sala. Niyan mo din eh. Abomination man na. Mabita ng Sabbath, they keep it holy. Gikan pa sa imong balay. Ato pang gabi buntag ba sa Sabado, hangtod gabi pangayo na mo pasaylo dito. Asa day mo mag-pray? Di ba sa kwarto? Asa man kwarto? Nabre kwarto diri. Mag-pray mo. Unsa man yung i-pray? Unsay katapusan sa prayer nga gitudlo ni Jesus Christ? Forgive us our sin as we forgive us other. Dito na ninyo hatag ninyo yung prayers dito. Pangayo pasaylo niya, ihalad na ninyo prayers diri. Because ang house sa Ginoo is the house of prayer. Ang balay sa Ginoo, tanan mga tao nagampo. Ang wala nagampo, ayaw mo ganhi. Unya, number 1, nga atong pangayoon in prayer, forgive us our sin. Kaya nga naman, dili na gusto sa Ginoo nga magala patag sala. Warang wala tay altar call. Nga naman, wani man tayo, nga Ginoo atong yatubang isbalaan man. Muna niyo na, be holy for I am holy. Sabbath day, keep it holy. Muna nga, dinhidaan pa lang. Balaan na ka. Muna nga atong ihala dia sa Ginoo. Muna kay giredeem ta without money. Muna sa Lucas chapter 1 verse 16. Blessed be the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. Hinumdumi nga kita.
Ingon pa ni Apostol Pablo, remember, once you are a Gentiles, kaya ang giani sa Ginoo, yarang people. Dili man ta people sa Ginoo. Pero gireject man sila, ingon ni Apostol Pablo, by their rejection, we are manong gingon reconciled. Na-reconcile ta kay gireject man, gihimo man ng stumbling block si Kristo. Nya kita gihimo natong pulis ni si Kristo. Ang cross is para sa mga Greek daw kuno o sa mga tao nga mga kabus. Ang wali sa cross ni Kristo is the power. Mo na tong power kay kung wa pa si Kristo nagpakamatay, wa gyud tay Ginoo. Mo bitaw na importante. Nga dalaygon daw ang Ginoo ingon ni Jesus Christ. Blessed be the Lord God of Israel. Bulahan jud ang Dios nga Ginoo sa Israel kay gibisitahan sila nga ilang mga katawhan. Karon gireject man nila, giapil nata. Salamat ka, last page na. We are redeemed. Gilukat man ta. Kinsa tong gilukat? Si Jesus Christ, ingon pa ni Titus chapter 2 verse 14, who gave himself for us that we might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, jealous of good works. Tanawa, gawas kung giredeem ka mo ni ang imong buhaton. Si Kristo daw ni anhi, gihatag niya iyang kagalingon aron kita malukat sa tanan natong iniquity and purify unto himself. Giputli ta aron sa iyang kagalingon aron mahimo tang peculiar people. Kabaw mo sa peculiar people? Special child. Kabaw mo sa special child, may diferensya ba? Nai-diferensya kay di bubuhat og dautan. Peculiar people kanang pinasahi ba o kamo dis kalibutan lahi mo ha, lahi mo. Himuon tang peculiar people mo nang i-purify ta niya, mo nang gi-redeem ta sa tanan mga iniquities. Kabaw mo sa atong mga iniquities kanang nagsimba nga dili lang bubati, walay pagbati gyud. Nagsimba ba ka nga unsa imong gibati karon? Ang atong gibati nga diin mangaon tas pulo sa Ginoo. Sa Word of God ba, di ba? Kay mao kana ang ato ang tinapay sa kinabuhi. Mao gyud ang tinapay sa kinabuhi. Ang tinapay nato sa atong kinabuhi sa unod, mao kana ang mga cake, mga pandesal, mga pagkaon sa mall, mga sa restaurant, mo na ato ang physical pero spiritual man ta. Pumuto ka nga spiritual ka mo ni ang adlaw. Balaan sa Ginoo mo na ayaw gid ninyo sa ipaning adlawon kay ilhanan ni nga ikaw og iyang Ginoo. Mo na iyang giingon, peculiar people pinasahi, jealous of good works. Kabaw mo sa jealous, mainiton sa maayong bulahaton. Gisilyuhan ka ba? Gihimo gyud kang ikaw gayud mo imong buhat sa maayong bulahaton. Kanang jealous, mo na ang jealous. Sa Roma chapter 12 verse 11, ingon pa ni Apostol Pablo, not slothful. Sama ng slothful, lazy. Tapulan ba? Tapulan. Ayaw mo pag tinapulan, langit atong adtuan. Pag tinapulan mo, bahala mo. Baliwalaon ninyo ning kaluwasan. Strive man gani your own salvation with fear. Basig di ka maluwas. Mo nang pangayuha gyud Ginoo. Ayaw itugot, kaya Ginoo mutuplod ra ba? Labi na ni kining kalibutanan ni gingon na daan sa Ginoo, when the iniquity shall bound, the love of many shall wax cold. So may imong mahimo ana, giprophecy na ni Jesus Christ. Sa diya mo mulibot na ang mga kadautan, mga buhat sa mga taong mga dautan. Sa tinuodan atong gugma mabugnaw mo ni bantayanan nato. Palaban gyud ka sa Ginoo. Not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Ayaw mo pag tinapulan sa inyong business. Kining pagpangalagad sa Ginoo business niya. Kanay nyo adya business na pero kining pagpangalagad sa Ginoo business ni. Nga matod pa niya, fervent in the spirit, serving the Lord. Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo is business. Ephesians chapter 6 verse 7, with goodwill, doing service as to the Lord and not to men. Kinahanglan sa maayong kabubuton, pangalagad mo sa Ginoo dili sa tao. Ayaw mo ing nangadi nangalagad mo tungod kay ako inyong pastor.
Pangalagad mo tungod sa Ginoo. Wa bitaw nang nagwali gyud og tinuod bahalag masakitan mo. Natural yun. Ang wali nga pulong sa Ginoo is like a driven nails. Kaba mo anang lansa? Ang tuyo sa Ginoo, gilukad sila dito sa Babylonia, gitapos ang Babylon, aron hatagan na punta og lugar, ingon pa ang mga tao sa Ginoo, gitagaan mo og little space of grace, an extension of mercy. Ta tinuod lang, ayaw mo pagingon amazing grace. We have a little space of grace. Gamay na lang ni space of grace. Di na ta kasaya-saya, di na ta kalaglag, di na ta kapahulay sa balay kay ano man. Hapit na mo balik ang Ginoo, pahimuslim ninyo, redeem the time. Ano yung pasabot? Ang extension na lang ng mercy sa Ginoo, extension ni para sa tuwa. Although dugay pa, pero one day ra ni sa Ginoo. 1,000 years lang sa tuwa. Mabita na kumutuo mo, paningkamot yun mo, kaya ang Ginoo gayud. Tinuod. Mo na yung gingon din with goodwill doing service as to the Lord and not to men. Ayaw mo pagpangalagad ngun nga kamo. Gisugok tao mo bitaw nang naay mo hangyo sa ko pawalihon ko. Sugok ko niya nga ikaw wali sa among kuan bi. Ikaw di imo anang karnero. Sugod ka ako nang walian og ginamos. Magniwang na sila mo na di pwede ang mga magwawali mo ato pagtikas. Kay matag pastor gitagaan na sila lugar. Naay mga kalag dia oy ikaw dia oh. Pastor Galo, ikaw diya, kay naikalag diya, na akong gipili. Ikaw mo'y magbantay, pakana na siya maayo nga makalahutay na hangtod. Dili na kumuato dito, kaya mo ko sugwa dito sa Ginoo. Pumingon ang tao dito, tao na dili na ko gisugo sa Ginoo sa kong lugar. Aron di mag-away mga pastor ba, mag-away mga pastor dito. Itakaan mga karniro ni mga pastor, kay magbalantay mga sila. Wala, kung himuon ko ninyong magbalantay, kamo ang karniro. Kung kamo, mga karnero, wa pa mo'y magbalantay, tawag ana ni Jesus Christ, kamo ang mga karnero na saag pa. Nasa laag ba? Kinanglan mangita din mo mga magbalantay. Kaya ang Ginoo ingon pa si Jeremiah chapter 3 verse 15, I will give you a shepherd according to my heart, who feed you with knowledge and understanding. Nga mupakaon ninyo sa kaybalo o pagsabot. According to the heart of God. Dapat ang mga pastor, according to the heart of God. Kung sa mag-heart sa Ginoo be. Manang nangita ang Ginoo, ingo pa niya sa Old Testament, nangita daw ang Ginoo katong execute of justice and judgment. Kanang ipatuman ba kanang judgment of God ba? Kaba mo sa nang judgment of God? Number 1, judgment of God. Kung di mo gusto sa Ginoo, di po gusto ang Ginoo nimo. Kung i-deny nimo ang Ginoo, labaw patang i-deny. Kung kalimtan na ito ang Ginoo, kalimtan po ta sa Ginoo. Mo na igingon sa Old Testament. Gusto mong bersikulohan na? Mo bitaw na kung gingon gamay na lang kuno sa Ginoo, ngawa na ko nabasahan, hapit na mo balik ang Ginoo. Nabalik-balik na ng New Testament na ko aron pagpasabot. Kini usa lang ni kagitawag og pag kanang gitawag og comfort na lang ninyo aron makalahutay ta. Mo nang anhi gyud mo dira o adto mo sa simbahan diin asa mo. Mo nang gingon kung asa mo masaya. Suportahin ninyo. Pangalagad yun mo kayang Ginoo, hapit na mo balik. Sa John chapter 6 verse 29, ingon pa ni Jesus Christ, I must work the work of God who sent me. While it is day, the night cometh, no one can work. Ingon po ang mga 12 disciples. What is the work of God? Sa verse 29 sa John, ingon pa ni Jesus Christ, the work of God is to believe. Awa. Ang atong bulaton, pagtuo lang. Tuoy ang Ginoo. Mao na inyong bulaton. Kay kanang pagtuo, mao na ang ato ang kinabuhi. Gastubangan sa Ginoo.